Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Asturias, Cebu. Ang tumagtatampo, nagdasangan nga Dave. Ay, Naunsa ka diha, Dave, nga naginuktok man ka? laim din with trabaho, ma. Aw, sa, na di mo kay di undang kasi mong gitrabahuan. Kapoy mo yung trabaho dito, ma. Pero may kong kuwang stug. Onya, unsa may plano ni mo ron? Nagpauli na kuya, ma. Muhangyo ko niya. Nga, magtrabaho ko siyang gitrabahoan. Aho timing kay nagkinalan ko og tao sa akong gitrabahoan. Oh, mayo noon, kuya. Yaon sa man. Mukuyog ka na ako og sa syudad. O kuya, muban ko din mo. Sige pangandam. Kay mularga ta sa ugma. Salamat yung taon kay kaya rin trabaho nga gikasudlan ni kuya na ko. Di kay kapoy. Magbinutan lagi ko. Aron magdugay ko din, Dave, Sabado man ron. Pauli ka sa ato. Di lang kuya Di lang ko sa itong gipuyan sa Lex Kapoy, uli-uli Gasto kayo. Sige ikaw god. Kaya ako, mupauli na ako sa ato. Sige kuya. Ikumusta lang ko nilang mamagpapa. Unya na lang kung taon-taon mato. Mag-Facebook lang na ako. Yay. Di may gwapang niagi sa kong wall. Cha ang yangan. Ako suwayan og friend request me. Salamat ha nga imong gi-accept ang akong friend request. Natimingan man nga ako nakita. Maong ako kang gi-accept. Mau ba? Lipay sagay ko nga imo kong gi-accept. Nga na day nga ni friend request makanako, Dave. Gusto na kong magka-amiga ta. Aw, Taga din ka, Cha. taga-tubon no? Ako, taga Asturias ko. Pwede ko mangayos imong number, Cha? Ha? Nga naman? Kon, usahay ko duwa ko internet. Mangayo na kong number ni mo. Aw, sige. Ako lang i-send ni mo. Kumusta man ka din dong? Okay naman niya. Diyan nilaag ka? Samtang wa ko din Wa ko yay. Di naman di ka. Di na nasbay. Nagkalingar ko video call. Sa imong uyab. Sa kong amiga ko ya. Abi na ako imong uyab. Okay naman sa magkauyab ka. Total, sakto naman kasi edad. Salamat kay Berten. Akong tawagan si Chacha. Sige number. Tabi na ko kinsi na nawag. Ikaw man din ni Dave. Wa ko magkasama ko mo, Cha. Wa man. Amay noon. Cha, pwede ta mag-meet? Ha? Kabastos ba ni mo? Unsay paspas? Bago pa ganito nagkaila, unya, makikita na ka na ako. Unsa boy na ba? Gusto na kong makikita nimo sa personal. Babay na, oy. Hello? Hello, Cha? Oh, hello? Hello? Ay, pa may noon. Ako na siyang tawag og balik kinikaot na ko. Hindi ko makontak ang yan number. Ako na suwayan sa messenger, eh. Uy, hala. Giblock mo, Cha. Sa number po, giblock sa ko niya. Ano sa may nahitabo ining bayhana?
Gusto man di sa nimo sa imong amiga. Ganong giblock man ka? O, kung may bago kuya kalit mo na to. Basig na kay nasulting dili maayo. Maong giblock ka. Ambot lang kuya. Naglibog ko kung unsay akong sa ni Chacha nga. Iyam kong giblak. Doon na kanilang nakalabay. Sukat ng giblak ko ni Chacha. Hindi na tingali may makita ni Chacha. Ay, hangtod ka ron. Wa magpinihagian black. Ay. Ah. Uy. Wala. Si Chacha ang linuwag na ko. Hello, Cha? Kumusta? Livay ko nga nanawagan ako. Ngayon mo na kong gian black. Ngano di ko eh. Unsa dayon mong gikasukan ako nga imo mo kong gi-block sa Messenger usa kong number. Wala ko ganahis ako na dunggi ka ni mo. Ha? Nga sa man na to? Katong imong giingon good nga magmita. Oh, unsa may gikasukan nimo ato? Bago pagod ang nagkaila. Ila palang kaadlaw niya. Gusto na ka makikita na ako. Paspas rasad ka ayo ka, uy. Mayong pagbuminaw sa Wala ko Lex ganahin. Pinon. Ay, mo ba? Ay, sorry kayo, ha? Nga nalain di ka to. Okay ra, uy. Wa naman sa ko maglagot ni mo. Nakonsensya gani ko nga ako tong gibuhat kay buotan baya ka. Salamat siya. Unya, pwede na itong makita. Sige. Ikaw ni, Cha? Ako in town. Kagwapa ko din mo sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo ka. Ay, salamat. Tanang, mga unin naman ta. Nya pagkahuman, manuroy ta. Aron magkasulti tagmayo. Uy. Kaning haragid ka ha. Unsa man? Nagtuo ka nga wa ko makabantay nga. Nagsige kag tutok na ko. Kabantay in town ko dong no. Ito na nga kaon pa ta. Di lang ko pulaan nga magtanaw ni mo, Cha. Kay, wapa kay ka. Bahalag mo kaingon ka nga paspas ro kay ko nga presko ro kay ko. Gusto lang ko mahibaw ka nga lafty ka. Love sabti ka, Dave. Tinukot. Sa una, sa nag-video call pa ta, diligid ko ganahan niyo mo. Pero, karon nga nakita ta sa personal, ganahan na kayo ko ni mo, Dave. Kung mauna, kita na. Oh, Dave. Salamat, Cha. I love you. I love you too, Dave. Mayo hinoon. Mayo yab na ka. Nalipay sa bidaw ko kaya nga, gisugot ang Cha. Ya. No sama ka magminyo. Wa pa na sa kong nahuna kuya, eh. Pwede naman ka magminyo. May trabaho naman ka. Magtaigom sa kuya. Kung yan ako musudo ng kaminyoon, kung may tinigom ako. Ha? Manuroy ta? O, Cha, kay Domingo, bayaron. May trabaho. Asam sa ta manuroy? Nga ako lang kuntas gawas. Sige. Masa man, nabusog ka? Busog kayo. Mayo noon. Cha, mo inom mo ka no? Mo inuman. Pero, gamay ra. Yeah, okay rin mo nga. Mag-inom tagamay. Pwede. Abi na kong mag-inom ta. Nanood mo lang kita din eh. Kapoy ba mo na eh? Pauway sa tagadiyot. Ha? Cha, dali. Tigda na dali. Dave. Sige na. Ay, kubali pari. May bawal ka sa gusto ng may tabo. Cha. Cha.
Ngayon mong gihatag na ko nga gusto. Maro-maro, gid ka, uy. Nga naman. Oo. Paingon-ingon man ka nga, mag-inom ta. Anya, wati ay. Sige lang. Nagtagay mo ta. Unsay tagoy? Nagtagay sa kalami. Mm. Ay, gusto tayo. Ay. Hoy, Mm. ganun nga may nahitabo na nato, Dave. Ayaw ba kong pinuangi, ha? Tsa, di na mahita po. Kaya nga kung gugmanay mo, parehas ni sa dagat. Mutaob, muhunas, pero dili mo pas. Jesus. Balak-balak pa ka diha. Bantay bitaw mo kung pasakitan, ha? Dili lagi. Promise na ako ni mo. I love you, Tsa. I love you too, Dave. Akong gipamatudan ni Chacha nga seryoso ko niya. Sa pagkakaroon, nag-live-in nami. Wasa ko magmahay kay pinangga mo ko niya ug nakasinabot ni sa tanang butang. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka na mga higalang taagi ni Dave nga taga Asturias, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karikalahan. I believe. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon, dining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Roger, 65 anyos, taga Davao City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga bisan o gitambalan na, mas migrabe man hinuon. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han! Kanya, sige tawag ni mo para mga una. Sana orasa o, apakakmukaon. Ako ning tiwason, Kiupo naman sa lagi ka. Kao na dito kao, para makainom na kagtambal sa imong ubo. Pa? Na naman ang ubo ni mo, ay. Pila naman na kabuan, o pag na maayo. Maayo man siya, human kumuinom og tambal, pero pubalik sa lagidayon. Basig stress na pa. Away sad panagsa pa. Isad pagsigig trabaho, uy. Na ako'y daghang trabaho una, mga nga dili ko pwede nga mapahuway. Pa, Unsa ganito term ini, ha? Unsa man ko? Sige naman ko kalimot. Unsa man to, ha? Manigarilyo sa kus gawas, eh. Aron nga makahuna-huna akong tarong.
Dagan na sad kayong upo sa sigarilyo dito sa luyo, ha? Karon na naan. Karon gud taon. Mas unahon pa man gani nimo imong pagpanigarilyo kaysa imong kaon. Han. Nung sa kaoy. Grabe hakot sa imong singot. Unya nang luspad lagi ka. Maglain na akong pamati sa lawas. Ha? Mupahuay sa kuhan. Tugnaw sa kong pamati. Naunsa man ko. Wilma! Han! Oh. Han? Oh, nakurog lagi ka. Ano ka? Ginoo ko kainit ni mo, Roger. Dado na lang kita ka sa ospital. Hinay-hinay o pangabot ang ako mga gibati at higayuna. Sa sinugdanan, kaya pa man ako. Pero nagkadugay, ako nagyong lawas mao'y bibigay o gibati nagyon nako ang kakapoy. Mauto nga gidako sa akong asawa sa ospital. Aron nga baybawaan kung unsa gi akong sakit. Unya, May pneumonia ka, sir. unsa? Og kaning imong edad karon, maoy prone kaayo aning sakita. Ilabi na kung weak ang immune system. Maong kinahanglan nga may vitamins yun ka. Og kung nagtrabaho pa ka, hatagan sa yun nimo og time imong kagalingon ng pahuway. Mao na lagi na akong giingon ni mo, Roger. Pero sige lang. Isitaan kag tambal, sir. Basta kay dili lang yun magabusar sa lawas, ha? Okay, Dok. Pa, kumusta naman imong gibati, ha? Nawa na may hinuon ang akong ilanat. Nak. Kapahuay sa kikong tarong. Kaya, wa man ko mo trabaho pila ka adlaw. Pero luya man lagi gihapon ka. O, mao lagi. Huwag ang akong ubo na amang gihapon. Kadiyot sa good pa. Nang lako man ang imong wait. Unsa? Uy, nang lagom gyud tuod, ha? Mamalik lang kata sa ospital, Roger. Ayaw. Basig side effect na ni sa tambal. Ha? Murag dili man gud na maayo. Okay na ko. Ayaw lang pagpanik diha. Kalma lang. Maayo ra lagi ko. Di ba ka na lang cancer ng imo, ha, Brad? Simbako ka diha, uy. Ganon. Inaani sa diya ang lung cancer o mga simptoma. Oo, pare-pareha yun na. Kinoo ko. Tuklawa. Dong, Roger. Okay ra ka? Tuklaw kayo. Ha? Gilantan naman sa dala. Tabunin ang panyo imong ba-bao. Roger, Dahito ko. Diyos ko! Lani! Lani, anak! Tabang! Lani! Nagtuo ko nga kung makainom na sad ko sa tambal nga giresita sa doktor, maayon ako. Pero nagkagrabe mahinuon ang akong gibati. Ug dili na sad ko kanahan nga magpada og balik sa ospital kay pila ka buwan ako nga na-absent sa akong trabahoan. Ug wa na mi ikabayad. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, ang doktor nga meresita nako
Mihatag og diagnosis nako. Pneumonia kuno ang ako sakit. Pero wa ko'y mga test nga giagian. Nagbase ra siya sa akong symptoms. Posible ka nga nasayop siya sa iyang diagnosis. Ikaduhang pangutana. Usa sa akong gibati mao ang kadali na nakong malimot. May connection ba di ay na sa diagnose sa doktor nga pneumonia? Dili ba di ay na sa utok nga problema? Ikatulong pangutana. Matod sa akong amigo, pare-pareha ra ko og symptoms sa lung cancer ang akong gibati karon. O kung wa maayo ang akong pneumonia sa tambal, dili ka lung cancer kining ako Ikaapat o katapusan. Gisearch na ko sa Google ug ni-match gyud ang akong sakit sa naay pneumonia. Pero nganong ni grabe maning akong gibati? Dili ka ni delikado na nga stage sa pneumonia? Palihog, tabangi ug tambaki ko. Kini ang akong suliran, Roger. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kung kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner among duha ka tingog guys sa inyong mapaminaw. At last. Hi, karong adlaw sus na nga sakit nilarga ni abtag eleksyon. Di bakasyon po dito baka Leyte po Dok. Yes, Oo. dito kong Leyte. Pastilan, pero guys, naano gid mi ha, di man gyud ni mawa ato ang programa. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay namo pagduha-duha, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Oh, kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta nga inyo lang gyud ning gipadayon og pagpaminaw ang ato ang programa. Ang inyong pagpasensya sa mga nagpadag suwat ay mo panluod kay hala daghana man atong madawat Dok. Usahay masaag pa sa amo ang personal nga Facebook account. Ayaw sa kang mo Dr. personal Rene. account. Ayaw. Kang Dr. Rene Obra nga Facebook account ug ang attorney ang kang Elaine Tantengco Bathan. Ayaw didto please adto sa kini ang akong suliran official writers page. Yeah. Okay. Ang Unya, atong kiss makutlo nga pagtulunan karong adlaw, attorney, is that your life is a perfect classroom journey. There are lessons to be learned. Yes. Daghan Diba? jud kana Along the way, daghang gug kuanan, no? whether makatunan. happiness or kaguol ang ato ang maagian sa ato ang kinabuhi, no? Naagid tay angay nga mga ma-learn ug mga makutlong pagtulunan. Yes. Mauna. Ang ato magtatampo si Roger, 65 years old, taga Davao City, no? Musta Yes. naman dahil si Rose ug Bob Trinidad diya sa Davao, no? Kumusta man sa dang ato ang mga Beverly Padua de Los Reyes, mga kusog kina mo greet na to. Doc, sila Mika K. Rojo din sa Nagan. Congratulations to my student, no? Konsehal Elmer Lapitan din sa Naga City, Cebu. Yes, mga taga Hinunangan, Southern Leyte, no? Ako lang si Marjor Barot, Kia Russo Sian, mga Butak family, Kalinawan, Baliad, Safico, Lubong, Lukop, Labradoris, ag Cabarles family diya sa Hinunangan, Southern Leyte. Mahadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Southern Leyte, no? Alright? Yes. At sugwing back to our sender attorney, si Roger, punto Medical. punto medical. May tungod ni kung saan niyang problema about Bako, mo ni akong ubo-ubo dire pero pneumonia. pneumonia, no? Diagnose man siya pneumonia, Doc. Oo. Ang gitagaan sa tambal niya giresita sa
doktor kay nagtuo man siya nga kung makainom siya atong tambal, maayo siya niya. Feeling ni grabe man. So man ang unang pangutana. Ang doktor nga ni reseta kuno niya nihatag og diagnosis niya. Pneumonia ang iyahang sakit. Pero wala ko'y mga test nga mi gagi-agian. Nagbase ra siya sa iyahang symptoms. Posible baka nga sayop yan diagnosis? Wa siya gi-x-ray? Wa siya gi-x-ray, wa siya actually, clinical judgment rin itong game mo sa mong doktor diya sa Davao, no? In fairness to the doctor, sad, no? But well, no, daghan mang klaseng pneumonia, Roger. Naman tay bacterial pneumonia, natay viral, natay fungal, na? So, depende ra kung bacterial, viral, o fungal, ang tambal pod, mujay pod sa... Sa pagkibaw, ang kanang pneumonia, Doc, unsa na? Bacterial, viral? Mauli na, kinanglan laboratory workup. Test. Okay. Sa x-ray, Doc, makita na, dili. X-ray, may balaan lang nga na kay problema sa kasing-kasi, rather sa lungs, but kuan yun, kining blood testing ang kinahanglan no? Para nga masuta, no? Okay? Okay, ikaduhang pangutana. Pero giunsa ka pag diagnose nga. Wa man day say test, ikaduhang pangutana. Usa sa akong gibati mao ang kadali na nako malimot. May connection ba ni sa diagnose nga pneumonia murang lahi man ang utok sa baga? Let's take note nga si Roger 65 years old na pod, no? So part man ni Roger sa normal aging process nga naa na pod tay mga dementia, na siya tay mga memory problem, no? Pero I'm not saying nga naka-dementia na ka, no? Pero at the age of 65, expected na siya nga mo deteriorate na sa ang atong retention, ang atong focus, memory. So ang uban ng mga doktor mo recommend og memory enhancers, no? Pero kung nakay medical problem like pneumonia nga gidiagnose mong doktor sa Davao City, this can add on to the deterioration of your immune system, no? Muluwer ang imong mga depensa sa imong lawas, unya you are more prone nga maigo aning mga sakita yun ani, no? Dahil kapuyon, unya maglisod og ginhawa, unya ako lay katambag, please stay hydrated lang. Ayo pagpuha og tubig, no? Or any fluid available there sa inyo. Unya ako na lang dito, no? Kung pananglitan gyud pneumonia ang diagnosis sa mong doktor, I expect nga nagreseta siya ng antibiotic, no? Kung bacterial, unya para sa hilanat ug para sa mga sakit-sakit niya. So antipyretic, analgesic ug antibiotic ang tambal gyud kung naa kay pneumonia. Ha? Okay? Next question natin. Ikatulo niya ang pangutana. Matod si ang migo pare-pareha ra kuno og symptoms. Sa lung cancer, ang iyang laoy gibati karon. Dili sad. Wala maayo ang akong pneumonia sa tambal. Dili ka lung cancer ning ako. Wa pa gani ka nag-test nga, wa pa gani kay x-ray. Kinahanglan ipa x-ray, ipa sputum exam, ipa whatever nga mga laboratory workup, blood chemistry nga masuta kung unsa mang klaseng kagaw ang naa diha. Moingon tag cancer na siya ay this is a very laom-laom na nga komplikasyon. Unya kinahanglan nga i-diagnose ni siya sa usa ka pathologist or oncologist. Oncologist ang mga doktor para cancer. Nga pathologist related na siya diagnose mga sakit-sakit diha, no? So ayaw lang sa jump into the conclusion nga pare-pareha ni siya sa symptoms sa lung cancer kung wala pa'y laboratory result, no? Kay daghang bayatag mga tambal nga mahatagan gawa sa katong amoxicillin nga kung gimension, pwede sa nato ni siya tagaan og mga third generation nga cephalosporin or azithromycin. Pwede sad, no? Kung wala ka maigo atong tambal nga gihatag o ang kadugayon ug ang dosage will be taken into consideration. Inom lang kag daghang milk or whatever nga. Pero I think dapat din siya magpa-work up sa tarong doktor nga magpa-work up gyud ka. Kay dili man na pwede magsira kag tagna niya inom ka muna simptomas nimo. Yes. The best way to determine ug unsa gyud imong sakit, magpa-test gyud ka. Yes. X-ray, blood work. Yeah. Usa po niya na is you don't have peace of mind, no? Magsige kag anxiety. Pwede ka worry, ma-depress ka. Correct. Okay? Next. Unya ang ika-upat o katapusang pangutan
na gi-search niya sa Google na kanigyong Google. Dr. Google. Dr. Google og ni match gyud ang akong sakit sa naay pneumonia. Pero nganong ni grabe man ning akong gibati. Dili ka ni delikado na stage ang pneumonia. Ako pangutan akong gitambalan siya pneumonia gihurote ang tambal. Mao na compliance to Oo. medication, Jer, ha? Ayaw pagtuo nga tagaan kag antibiotic or whatever nga tambal sa imong doktor dahil sa Davao City, maayo dayon kay nagkaugma. It will take time, ha? Nga maayo ka. So, kung unsa kadugaya, 1 week, 2 weeks, depende sa clinical judgment sa mga tinding doktor, ipalo lang sa, no? Ayaw dayon, uy, dili man effective, banga kayo kung doktor, ay. Ako giubo man sa jugo. Oo, unya. Nahuman ako sa mga antibiotics. Pero lingon sa gyud sila nga usahay mo linger pag yun na ang ubo. Signs and symptoms. Oh, dili gyud kuno na mawala kuno dayon kay kanang sa kung tinuod nga pneumonia daghan man nagmaapil sa hilantan ka Yes. mga ingon ana man Wala na. ba day mong ulo, Oo, sakit-sakit sakit din. mo lawas. Mo nang tagaan naman sila antipyretic, para ilanat og analgesic, no? O aside sa ubo unya ang last gyud kunong mawala ana nga simptomas ubo. Ubo. Oh. Muna ilahang giingon. Pero, wa man say kung magbalik sa pa-check up siya doktor, di ba? Avoid lang, Jer, mga salty foods. Or kanang mahago pasad siya kay Oo. kaya ginagpahuway. Oh, unya kanang mga pagkaon nga daghang preservative, ayaw lang yung palabi ana, ha? Sa mga parat-parat kay makasamot na sa imong kondisyon, ha? Correct. Oo. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og Maayong adlaw. adlaw.